Lay ko sa mo. Kan apa mau bala iya. Gani lagu dapat selaga bukan lay bala iya. Kay gani, kan kita kaya bala iya. Kalau tak aku bala iya. Sini sonjena kay. Akan ko di hati kilay manina. Lay ko nga dito to. Masih reduce like that. Masih deh itu kita hampir hari ini. Iya pak, iya. Dạ. Hiên này, hấp bắp cái gì? Mới được nữa.